May Adlaw Cebu and the rest of Central Visayas. Kini si Joseph Antisal sa Philippine Information Agency Region 7 and welcome once again nining atong kapihan sa PIA. Daghan kitang mga nahisgutan nining semana but this time this kapihan sa PIA is a separate discussion na pod karong simanahan. So we would like to welcome no ang ato ang mga followers, ato mga viewers, especially ang ato ang mga media partners nga nagatang og nagpaminaw niini. Live kita no sa ato ang mismong official Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7 ug sa nagkanalain nato mga Facebook pages sa ato mga information centers dinhi sa Central Visayas sa PIA Cebu, PIA Bohol ug paghihapon sa ato ano ang PIA Negros Oriental and PIA Siquijor. Ug sa ato ang mga tigpaminaw sa radyo no kining ato ang matag episode no sa atong kapihan although we will still have to indicate or we will have to determine it with our partner no nga unsa ang atong i-air pero ang ato ang matag kapihan ato ning i-air sa ato ang igsong ahensya ubos sa Presidential Communications Office matag Sabado alas 9 sa buntag no via Radio Pilipinas so DYMR no so just tune in to 576 kilohertz sa inyong mga radyo again matag Sabado alas 9 sa buntag. And of course no sama sa akong giingon aduna pa tay usa nga lain na po nga hisgutan since nga matag buwan aduna tay mga lain nga observation no and July is among sa daghan pod nga mga observations no gawa sa National Nutrition Month na ato po tay lain po nga nutrition sa ato ang komunidad nga kinahanglan po natong bantayan ang ato ang tagdon kay mura og kinisad is bisan pag ginabalik-balik na natong hisgutan aduna gihapoy mga panghitabo nga dili angay nga mahitabo ug karong adlaw no atong kuyog ang Department of Justice and ang ato ang DSWD aron hisgutan ang kining ato ang pagpa-observation may tawag nato ning National Anti-Trafficking in Persons Awareness Month. Ug aron mahatagan ta sa ditali kabahin nining celebration or observation atong kuyog nato karong adlaw. Of course, from DOJ, sa ako ang mention no, si Prosecutor Marco Daginod. Fiscal Mayong Buntag. Maayong buntag, Miss Josette, ug sa tanang mga nagtan-aw nato sa atong page. Salamat sa pagtan-aw. All right. And we also have here our lead secretariat no sa IACAT, sa DSWD IACAT 7 Vauci, Miss Chelsea Francesca Lirios, may buntag ma. Maayong buntag, miss. O sa atong mga viewers o listeners, no, maayong buntag. And of course, giubanan usab kita no sa ato ang Protective Service Division sa DSWD Region 7, Miss Cabel Saicon. May buntag ma. Maayong buntag natong tanan o those who are listening and watching this particular program. So, maayong buntag natong tanan. And of course, kuyog usab nato no ang atong focal person sa Recovery and Reintegration Program, Miss Alia de la Torre. Good morning, ma'am, and good morning sa tanan natong viewers and listeners. Mayong buntag. Alright, no? So, ubay-ubay ang ato ang kuyog karon aron mas pasabtot pa nato no ang atong katawhan ug unsay degree sa concern ani dili lang sa individual kundi sa ato ang komunidad. Now, before we proceed to the discussion no, I would like to hear para pud masabtan pud no sa ato ang konog unsa ang DOJ, unsa ang DSWD, especially meaning ato ang discussion karon about sa anti-trafficking in person and of course sa ato ang tagsa-tagsang area nato. We'll start with DOJ. Maayong buntag again. Explain lang ko nga based sa based sa 9208 mao na ang atong anti-trafficking law sa Pilipinas nga permiro natong na kuan anti-trafficking law sa Pilipinas 9208 nag-create siya og Interagency Council Against Trafficking. Diin ang Department of Justice where I belong was appointed as the chairman for that Interagency Council Against Trafficking niya. Co-chair niya ang
DSWD. Unya, tungod sa kalapdon o kadakon sa atong problema against human trafficking, ubay-ubay gyud nga mga agencies sa government gihimong membro ana kay later on we will discuss how big the problem of human trafficking is. So mao to siya. Now insofar as Region 7 is concerned, ako yung trabaho is prosecutor. Akong assignments na ako sa Mandawi o sa Moalboal nga MCTC court. Unya, um, member pod ko sa Regional Anti-Child Abuse and Exploitation and Trafficking Task Force or RACET-TF. Unya, naapotay laing mga um, task force nga nagduma sa atong airport sa Mactan kay kita diri sa Cebu, usa man sa kinadak-an pod nga airport sa whole Philippines, na pod siya separate nga task force. Pero tungod sa interagency kaming tanan mao nang naatay close coordination gyud, not just with DSWD but all the other government agencies nga sud aning task force. Mo to siya nga mong role. Alright, thank you so much, NF Fiscal. Now, of course, sa DSWD. Okay, so na-mention ni Fiscal na ako ang kauban ang sa DOJ. We are the Interagency Council Against Trafficking 7 and the Violence Against Women and their Children kay in the regional level giusa man ang interagency sa human trafficking and then sa BAUSI. So focusing on human trafficking, no, so kauban ang lain-laing mga ahensya wherein chair ni DOJ, kauban as co-chair si DSWD and DILG. Ako isip kanang lead secretariat, so ako ang naga-convene, ga-coordinate sa atong mga member agencies, no. So in Region 7 we are 54. We have 54 council members wherein medyo dagan gid siya matungod na kanang dako gid ang problema pa nato pag-abot sa human trafficking. So it requires kanang intensive approach, no, o pagtinabangay, no, sa mga different agencies, whether government ka or sa non-government organizations. So, we would like also to hear, no, sa ato ang protective services unsa ni nga division. Sige, may buntag once again si Clavel Saicon de Diaiko. Ako ang officer in charge, division chief of the Protective Service Division. So ang DSWD is a member of YACAT, the Interagency Council Against Trafficking for Children, no. So yes, so co-chair siya sa DOJ wherein ang kaning IACAT is the one in charge for the monitoring and coordination when it comes to the implementation of the RA 9208 or the Anti-Trafficking in Person Act. And then, so, ang DSWD in particular is in charge in the protection, recovery, and reintegration services. So, dili po na mawala ang prevention, but more on the protection, reintegration, and recovery services. That's why na-fall na sa akong division nga gidala karon wherein ani ang in charge. So, under my divisions are the morning different programs who are providing services for the protection of children or any vulnerable sector. So, one of those is ang RPTP. So, kaning RPTP na mga program, but there are a lot of programs wherein we offer siya services for the protection of children and any victims of abuse, no. So mo ni siya ang among ako ang divisions where I am in charge. So thank you. Alright, thank you so much. And of course, sa ato ang last one. Okay, again, good morning, no? So, as the co-chair of the Interagency Council Against Trafficking, ang DSWD, no, also fulfills its mandate in addressing trafficking pinaagi sa atong programa, no, mo netong gitawag nga Recovery and Reintegration Program for Trafficked Persons. So, nasulod ni siya under the Protective Services Division of the department. And kaning RRPTP, mao ni ang naghatag og comprehensive service, no, recovery and reintegration services to our victim survivors of trafficking in persons and online sexual abuse or exploitation of children. Alright. So before ko mangutana sa degree, no, sige mambra kapila ta mag-discuss ani, but still the degree of the problem, as you mentioned earlier, is bugat gid niya siya. Siguro ari ko sa DSWD mangutana ko,
what is the VIS National Anti-Trafficking in Person Awareness Month for? Nganong naata ingon ani ug unsa ka mahinungdanon niini nga mahibaw-an sa katawhan? Okay. So, kini ang problema sa ating human trafficking. It's not only in Region 7, it's not only here in the Philippines, but global ni siya na problem, no? Since ang human trafficking is a borderless crime. Pwede gid ni siya mahitabo abroad or here sa ato ang country, for example. So, on the national level, naatay Proclamation number 1180, which proclaims the month of July as the National Anti-Trafficking in Persons Awareness Month. So it aims to provide awareness unsa jud human trafficking, unsa jud atong mabuhat aron na ma-prevent ang human trafficking, no, regardless kung unsa pa may formal kay daghang kaitag forms of human trafficking, no. And then since this is observed every July 1 to 31, but ang atuang culmination ani is the global campaign which we refer to as the World Day Against Trafficking. So kining World Day Against Trafficking is dugay na kayo ni siya na observance, global campaign observance, as because as what I've said, dili ra ni siya domestic problem but international problem gid ni siya, no. But katura kay dagang kayo tag kaso gid diri sa Pilipinas, no. So in the World Day Against Trafficking, it also aims to raise awareness about sa problem sa human trafficking and what can we do more, because kita sa Pilipinas base sa US Department State Report nagpabilin ta sa Tier 1. Unsa man ni siyang mga Tier 1 status, meaning naatay mga sistema wherein working ang ato ang systems in the prevention and response to trafficking in persons. So kung naata sa Tier 1, ibig sabihin working, functional ang ato ang mga systems. Kaya nakita nato dagang kay tagbalaod ang RA 9208 as amended by 10364 and 11862 na puntay balaod sa anti-OSAIC and CSAIM. So dagang kay tag policies and dagang kay tag programs and services, no. But of course, the problem remains no unsa pa atong mabuhat na aron ma-prevent jud nato ang human trafficking na maabot ta sa ato ang kanang world or perfect world na wala na jay bata, wala na jay tigulang, wala na jay babae ba or lalaki na mahimong biktima sa human trafficking. Sige na, ibalik-balik ta og mention of unsa maning pero unsa maning kining trafficked in persons at mga tanata sa DOJ. Sige tag balik-balik ta og hisgot ani ano pero ang ato ang tigpaminaw ba diri sa ato ang mga nagtanaw sa live nakasabot ba ta ato mga kabatanunan or busin wa sila kahibaw nga kanang ilahang na experience trafficked in persons na day na oo mga nakita sa ilahang silinganan. Unsa ka ni DOJ? Kanang trafficking in persons, mas naila na siya as human trafficking. Gi-describe ni siya sa balaod, maoning mga acts nga nasud ani nga human trafficking na di ay kung kanang naay mag-recruit nimo or naay mo dala nimo or naay mo kuha nimo i-abduct baka or naay mo dawat nimo or ana for purposes nga sexual, unya for labor or kuhaan baka og organ some parts of your body or ang uban mga kabatanunan ipaadto sa gubat or i-subject into uh, slavery or death bondage kana siya mo na ang human trafficking. I-define na siya permiro sa ato akong giingon ganina RA 9208. Unya tungod after atong nga na effective na tong balauran nakita na tong uy napo mo na ilaing forms gi-amend siya permiro nahimo na siyang RA 10 3 and 364. So nagdugang pod og laing mga kuan kay dito hibaw-an nato nga pwede man dai ang bana mo traffic sa iyang asawa. Kadto mga ano nya gipadak-an pod nato ang penalties. Unya after na amend na siya for the first time 10364 nakita pa gyud nato na pa man gyud ang mga other forms nga ng gawas like for example during the time of the pandemic ang atong mga indigenous peoples mahimo ba daing biktima or mas maghimong vulnerable or during the time of the pandemic mas daghan man ang nabiktima mo tong ning amend pa gyud ta one more time nahimo na siya kadong RA 11862. So mao na siya ang definition sa trafficking. So ayun, this time I think isa basta no mahibaw-an po nato siguro no sa ato ang from DSWD the degree. How are we now? What is the current trend sa trafficking? Sige, trafficking involves
with technology. No, we encounter cases of trafficking, like illegal recruitment, death bandage, forced labor, but the trend now is increasing when it comes to online sexual exploitation of children, online sexual abuse or exploitation of children. So nagkadaghan siya and nagkabata because as far as I can recall, na may mga bata nga victim, survivor of that kind of ansa ni type of abuse, no? Nga na 3 years old, 4 years old, and then sa una usually the number of the percentage of victims when it comes to abuse are mostly girls, but this time nagkadaghan pud ang boys niya in siblings siya usually, or they are related, no, sometimes they are cousins, sometimes they are sisters or siblings, and mao na siya so mao ni siya karon ang trend sa atong mga victims, no, of trafficking. So ingon ani siya nagkabata nya nagkadaghan, and then dili lang gyud mostly girls or female, no, but there are a lot of cases nga boys ang victim nato. Basin ang akong kauban pod nga who is really in the field can also add. Yes, go ahead, ma'am. Okay, thank you, Ma'am Kang. No? So, Katono, while we continue to encounter labor trafficking cases, we're also seeing an increase in number of OSAEC. So, to be more specific, no, in year 2025, we have kind of recorded 90 cases, no, of which 50 are OSAEC victim survivors and 40 are trafficking in persons cases, while sa kaning 40 aduna tay 16 nga labor trafficking nga victim survivors. While for this year, no, from January to July 2026, we have recorded 36 cases. So 15 of these are online sexual abuse or exploitation of children victim survivors, comprising of 10 nga females and 5 males, while 21 are trafficking in persons cases, no, comprising of 9 females and then 12 nga males. So kani atong TIP aduna pud tay mga 9 ka labor trafficking of victim survivors, and mo to no another concerning trend is kanang based on our recent nga mga rescue operations, no, we have shown nga na napud tay increasing number of rescued male minor victim survivors. So nagpakita lang gyud siya no nga ang trafficking mahitabo kan anyone, no, with regardless of age and gender gyud siya mahitabo ang TIP. Dugang lang ko, Yes, go Mrs. ahead, Fiscal. Sa ato sa Region 7, naapod ta recent mga rescues na to, naapod tay mga kasi magtuo ba nga while ni increase gyud ang atong OSAEC si SAM incidents, naapod tay mga sa labor trafficking, for example sa north na to nga isla sa Cebu, natay mga nga rescue nga gihimo gi-traffic for labor purposes, gihimong fishermen dito sa laing kasikbit nga mga isla. Also, we had a recent rescue mga igsuon na to sa Bohol, gidala po dito sa Mindanao to be trafficked for labor purposes. So inga na kadaghan sama sa giingon ni Miss Ali, dili lang ni siya pabataay, dili ana na po any age, any gender, miski mga uncle, mga lolo or mga batanon or minyo na mabiktima gyud gihapon sa trafficking sa labor. Ako lang i-ano kung unsa na siya for context. Kanini siyang naay mag-promise na to nga kung moadto ka dito magtrabaho, mao ni ang imong mahimong sweldo dako kaayo, an ikaw pod isip vulnerable o ganahan kay kamo kita og dako mutuo pod. Other trends pod nga recent kanang naatay mga professionals. We hear of professionals being recruited as influencers who will go to, for example, a neighboring Southeast Asian country only for them to be trafficked and be brought to another ASEAN country nga medyo controlled by military. Pag naana dito, their passports are taken out from them. Mapugos na sila, mahimo na silang workers for pogo style nga kanang mga scam o mga dili lang Chinese, Africans, Europeans ug ana unya wa kay mapan, they have been trafficked for labor purposes. So akong i-emphasize to, dili lang ni nga kanang mga wala nakahuman ng eskwela ang mga biktima, even professionals and even kanang mga naanay kahibaw tungod lang sa nailad sila maong nahimong biktima ani.
Bisan asa ta mo adto, no? So, too good to be true. Kanunay gyud tang mahukab na. Kaysa masangit gyud ta, no? So, Red flag yun red na siya. flag gyud ba sa Red too flag, good? basta if there's something you hear that is too good to be true, i-check yun ng kaduha, katulog, kay murag chances are, di na siya tinuod. Oh, bisan uyab pa na ninyo ha, i-check ninyo na, no? So kaning mga you mentioned na to sa cases na to nga na rescue na to ato ang tagaan og support. Mga as you mentioned nga nagkabata ni sila unsa mga age ani if we can share. For this year lang, we are youngest na to nga age recorded is 7 years old, while ang oldest is 52 years old, which is labor trafficking victim survivor 52. Those are labor. 7 52. is 52, 7 is usahay. Oh, wala gyud ko ano, wala gyud yes. Bisag kinsa pa ka, especially vulnerable ang imuhang state, financially ba ka, economically or emotionally. Nga ganahan na ka molaya sa Pilipinas. So, ana nga kuan bito or nasakitan. Mga ana. So siguro in any forms of vulnerabilities na to pwede nga mahitabo. With these mga kuan na to giunsa ninyo pagkahibaw, pagka-rescue, if we can share are these reported ba? Sige. Sige. Fiscal. Sama sa giingon ganina ni Chelsea, kaning atong problema sa human trafficking, international good ni siya. So ang atong mga police sa Philippines, atong mga law enforcers, naapod ni sila yung naapod tayo yung mga relationship sa atong mga counterparts from other countries. Now, sometimes we would have tips coming from our partner countries. Unya, nawato na siya sa central office sa DOJ. Unya, ikadawat dito sa central office, ihagpato na kani Region 7 ni siya, o kani dito, ana ni siya. And then, ang buhaton sa atong mga police in the regional level or in the provincial level, ilan na pong i-validate, ana ni siya. But sometimes, we also have tips from the society. Kasaga kani nagkadaghan na pud ang ato nga. Mao nang usa ni sa atong programa nga we encourage mga atong community watchers nga makakita nga basig possible ni siya nga trafficking instance or nganong na may mga ing-ani nga mga red flags. Mo-discuss lang siguro tag few red flags, no. For example, you would notice your neighbor having 3 different Wi-Fi connections. Na siya Converge, na siya Globe, na siya Smart. What would that tell you? Kuan VA siya. VA siya. Correct, ba? VA siya. Ang problema karon. Next, anak nga red flag is, magsige man sila panira sa ilang mga balay. Yun, kana. Na. Oo. Maglagot man sila saba ang mga iro sa kilid-kilid. Yeah, another red flag, magsige na mag-adto sa money remittance centers. Kana siguro. O kana na, or magsige na magpa-cash out. Wala man ni sila kuan. And then later on you would see a change in either behavior of the children or ilang pong status, lifestyle na change naman. So those are just summation of some red flags. Pero ibalik sa nato nga kita pod locally na po tayo atong sa mga police nato, we also have their cyber patrolling. Sila pod mismo nana sila yung mga gibuhat nga mga schemes or devices to chat with suspected traffickers. Mga ingana. And then, di lang na to i-discuss in full, but nato tayong mga discrete operations that we realize and find out on our own. Pero sama sa akong giingon ganina, mas maayo gyud kung if the community as a whole will work towards identification of suspected perpetrators. Yun no. Unsa kahay ang na to sa DSWD, especially na nga tan-aw na to basin ug sayop ba mahadlok bitaw nga nasayop sila sa ilang panan-aw. Maybe sila na sila speculation na sila nakita nga basin ug unsa to, basin trafficking na ni. Pero unsa ilahang angay buhaton para kay basin mahadlok sila, ma-wrong niya sila ba? No? Masipyat sila nga dili dito mao and then mahibaw-an ba sa silingan or sa kanang ilahang gireklamo nga sila ang ning tip sa tip unsa kay lang yan di ba unsa ilahang buhaton. Sige ma'am, so kuan ani on how to report
Yan, sige go Okay, ma'am. usahay kung mo report ta didto mahayong ta ka chismosa Kana, pakilamera. no? So, Mm. we have installed a system wherein asa ta pwedeng ma-report in a way. So naatay national no nga kani siyang hotline no nga 1343. Igtawag nimo ana, you can report any cases of trafficking even if suspicious lang no nga katong giingon ni fiscal nga kuan katong mga red flags no because ang atong team po ana mag-kiss build up man po na siya, mag-conduct man po na sila surveillance as to really ensure that kuan gid siya, nagi siya material or ground for trafficking. So mo na siya, ang ato na lang mga those who listen and watching no now, we encourage them or really we compel them of any na nga naay mga cases of trafficking and any abuses, you can use this hotline nga 1343. Pero sa regional base, sa amo sa Region 7, pwede sad mo na sad mi hotline nga pwede 24 hours ni siya. Hasta po itong 1343, 24 hours man po to siya, 24/7. Kani sa mua sad, mo ni siya 0917 703-0967. Mo ni siya hotline sa DSWD or sa Region 7. So, any abuse cases or matrafficking ba, mausaik ba, but anything you can dial or call this number para ma-reported dayon ang any cases of abuse. Sige, ang ako to yung kauban makapuno. So mao to no kani nga number mo ni ato ang TIP helpline ang 0917-703-0967. So ang question gay na ni ma'am no giun sa pag-abot sa amo ano sa DSWD dito nga mga cases. So sa DSWD field office ando na tayo rescue team no. So if makadawat mi og report possible no pinaagi sa helpline amo dayon nang i-refer sa ato ang partner nga mga law enforcement agencies, and as discussed ganina nga mag after conducting surveillance, case build up, and once confirmed no nga naay trafficking or abuse exploitation nga nahitabo, that's where we come in no to assist during the rescue operations. Mo nang aduna tay social workers during those operations. Sige, go ahead, Miss Chelsea. And then to also add, aside sa mention ni Ma'am Clavel no, na 1343 and then the RRPTP TIP helpline, naputay bagong helpline which is the Makabata helpline 1383. So kung ganahan mo, namoy nakitang kaso na ang bata, ani ang red flags na naa na lagi mga nadawat na gift from very suspicious individuals. So maski suspicious pa lang, pwede na nato siya ma-report no, kay because it's an indication no na base ng bata na abuse na gid ang bata no. So sa 1383, so i-assess pod sa ato ang Council for the Welfare of Children if kini ba siya asa ni siya na region, na location for example, then ilang i-refer sa ato ang LGUs or sa atong local government units aron ma-assess kung kamustang bata if naabay abuse for example, then that's the time if ma-determine ilang i-refer ang cases ari sa ato ang police ba sa DSWD or for case build up sa atong PNP or sa DOJ. Then to also add if ever basin kanang dili mo ganan magtawag-tawag mo to sa opisina napuntay email no nga to ang riakat.bausi.fo7@sw.gov.ph or nga to ang Facebook page sa Iyakat 7 Bausi pud doon sa atong mga partner agencies. Pwede pud mo text diha or mo chat pud no, and amo ra pong i-coordinate sa to ang mga appropriate law enforcement authorities. Now, ang ato ang mga question ma'am kay what if kanang silingan
any tips, it's anonymous. Naguan, no? Nga ilang taong giskwelahan o pipila ka tuig ning exam pag board exam niya na mahulog lang nga maabot nga ingon ana nga sitwasyon, although that is because of vulnerabilities, no? So I hope nga ang ato ang mga silinganan ni amigo tan-aw nato nga delikado na iti na gyud na siya, no? Ang ato karon sa ingon ani unsa atong gibuhat right after unsa atong mga programs and services especially sa DSWD nga after any mga ma-rescue ni sila ni atong mga survivors unsay ilahang madawat. Sige. Ang among gibuhat kay considering that DSWD is in charge for the protection, rehabilitation and recovery. So ang among anin niya right after the rescue operation is we provided the psychosocial support services. So include na ang providing shelter, no, another basic needs while in the center. And at the same time kung makita na mo nga na I need for further or there is a trauma, no, we have a tool that will indicate and determine if the bata has been there's traumatized, no, in whatever level na siya to be determined in that tool. So muna ang among there is a psychosocial services that will be provided to the client, no. And after that we have a lot of also of services like educational assistance, um, livelihood for the family, of course kay part of the among what is the case management. How nga naman gyud nga nahitabo man ni. Oh, so among tugaron og among tan-awon og unsa di ay kay sometimes ang ka ng mga sa giingon na ni fiscal kaganina, no, mahaylo sa kwarta, no, and then especially katong mga naa kay usahay tagaan na ka og 100,000 niya. Wala kay bugas mahilo man jud ka ng 100,000, di ba? So that's why nga poverty is still no one of the causes no why even professionals and even kanang dagko na even how many kanang information dissemination and advocacies we conducted no nga about ani given the tips nga ng mga red flags but yet nagyapoy mga kaubanan nato or mga sa mga komunidad nga nailad or nabiktima gid ani. So mo nang natay case management. So ang social workers because naman may mga dagang social workers sa center and of course sa center in partnership also with the LGUs dito for aftercare kay among i-prepare diri ang mga bata. What if balik na dito sa community? We have also to prepare the community because kung dili na mo i-prepare ang community, mubalik naman gyapon siya as cycle na gyapon, no? So that's why we have this aftercare services. So we provided them livelihood, no? We provided them educational assistance, we provided them medical assistance if ever na mga sitwasyon nga nagkinahanglan gyud siya og appropriate assistance because all the programs and services to the DSWD as long as you are qualified based on the guidelines will be kuan man gyud kanang madali ra nato ma-refer kay within ra man sa amo nga office. So again so mao na siya ang atong ginahimo no basin napakay kapuno dai. Specifically for our RPTP, no, Mota mentioned by Ma'am Clavel, we have financial assistance for our victim survivors of trafficking as well as for the families of the victim survivors of trafficking. So for our RPTP, we have educational assistance, no, amounting to maximum of 5,000 for primary and secondary, while for tertiary, maximum of 10,000 pesos. While for livelihood assistance, we have 10,000 pesos, as well as for medical assistance, 10,000 pesos, while for skills training, no, we have 7,000 pesos, and for financial assistance for employment, we have 5,000 pesos. So last year, no, we have provided a total of 908,000 pesos for our victim survivors of TIP and OSAEC.
And for this year, we have started providing na financial aids atong mga victim survivors amounting to 386,000 na po nang nahatag nato this year under sa RRPTP. So far mo to siya, no? And going back to the management, no, in terms of these cases, no, kay it's tricky kay lain sad pud ang mga cases, unique ang mga cases of each, especially I am so concerned gud, no, kanang mga bata nga ang ilahang perpetrator mismo ay silang kaugalingong ginikanan, no? Nabaingan ana, no, ma'am? Ubay gyud. Naobay-abay. Uy, kasakit ana, no? So, ang pag-return ana ba, ang pag-reintegrate, it's really hard kay makakuha na to nga kwarta manggugihapoy hinungdan basin niya og mo recur ang situation. Yes, for example, sa ato ang online sexual abuse or exploitation of children cases, I think base sa study ni IJM or International Justice Mission, 60% sa mga traffickers or ang mga nagbugaw is mga relatives or known to the children, wherein sa amo palang experiences no sa rescue operation, most sa cases gid namo inahan. No, wala gid mi ka kuan na amahan but inahan gyud or ang eldest na eldest na kanang igsuon for example, no, kay because kanang mangyud ang proseso sa pag-abuse kay kung ginikanan na mismo ang musulti dili gid ka kabalibad, no, for example, and you do not know or wala kay idea kung na abuse na di ito ang gibuhat sa imuha kay ang usaik is mura siya child labor pod kay murag ang bata ang nanrabaho para sa iyang pamilya na sige kanang mao ning imong buhaton kay wala tay pangkaon karong buntag, so buhaton na ginani mo kay mao man giingon sa akong mama for example. So it's difficult and most of the time ang proseso pud sa healing kay what if imagine mo adto ka sa court kakita ka sa imong mama, no, na mao ning gibot and kanang you are faced with the fact na dapat imo jung i-identify kinsay nag-abuse for example, so gisod gid niya siya sa bata but we don't have a choice kay naagid ang abuse, no. So kana diha sa gisulti ni Ma'am Clavel sa aftercare ato po gi-prepare ang ato ang family for example. So nakita kong let's say aside sa ginikanan asa pa man i-reintegrate or iuli ang mga bata, so usahay na sa lola sa ubang relatives for example, ready pud na sila sa ato ang mga social workers sa ato ang local government unit ug sa ato ang regional offices na atong i-capacitate ang family na dili na mabalik sa kanang sitwasyon ng ato ang biktima o ang family and unsa may hinungdan ngano nahitabo ay try to nato i-address through sa ato ang mga programs and services and ang ato ang mga psycho-educational mga programs no sa ato ang ahensya. Isod kaayo, no, sa kalisod dili man siguro ang kini ra mga tawhana ang miagi og nakasinati sa kalisod, no, na hopefully nga dili na ta mo ani bit pa mo ingon sa mga dili maayong pamaagi sa sayon nga pamaagi nga makagawas ta sa kalisod kay lisod kaayo pod ang atong mga anak, ang ato ang pamilya ba, ang ato ang masuffer ba kay ang ilahamang kaugmaon bisan kita guno natin ma-experience ra nga dili maayong panguta na disgrasya ba kakita ba ta mismo indirect ba sa ato third hand ba second hand nga experience so say matrauma pa ta, no, labi na nga ikaw mismo, di ba? So dili siya sayon, so especially so hopefully no sa ato mga napaminaw din dili ba kamo mismo man kaha mismo ang pamilya kaila ba ninyo silingan ra or dili gyud ninyo kaila nga nakita ninyo nga may possibility nga ingon ana nga case, hopefully ato apong tabangan ang atong authority kay ang atong authorities wala nagtan-aw kanunay diha wala tay mga guardian angel nga authority na to, no. So nga magtan-aw oy sayop na imo hang gibuhat dili na maayo, so wala tay ingon ana, so hopefully no kita magtinabangan na ita especially sa atong mga media partners nga ana dili nga mapaambit og sa mga maayong impormasyon, no, nga mga angay buhaton or katong mga red flags, no, may kalit ra kadato no na nagkalit og four wheels ang usa ka ligid nahimong upat na mara og magduda na putaan na, no. So yes, go ahead, ma'am. Yes, ma'am. Iklaro lang nako nga once we reintegrate the child, dili na mo po ibalik dito sa community wherein dito siya na biktima because ma-retraumatize man ang bata and then we would like also to protect the child kay kabaw na ka sa mga chismosa dito, huy hala na-rescue mo na siya blah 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 ana iyang mama, so it added kanang ang sani kanang murag grabe na gyud The pain kaayo pod, ang no? abuse, no,
mga trauma nga nakuan sa bata. So that's why in our aftercare services or the reintegration, we will consider that. We will not reintegrate the bata to the family who is the involved in the abuse, but we rather look for a family na who is supportive and of course away from the where the child was rescued. So inana siya. So ako lang gi-clarify kay basin maka-post na og Nahuna. mga pangutanaw niya ay ibalik ra gyud yay gyapon na. So inana, we will also consider that in our plan for reintegration of the child. Mudugang ko Mr. Seth, basig na ay mga sila mismo in the past. Wa kay baw nga hala mo na dayto. Giabuso na gi-traffic na day ko ato. Giilad man ko atong recruiter ako sa una gipaing-ani man mi mao dayto siya. So ang imong buhaton is please the same way report, because if that perpetrator nimo is still scot-free, chances are nigdaghan pa to siya gipang victimize after nimo. So mao na siya ang problema nato sa non-reporting nga ang atong mga perpetrators are thinking wala may ning reklamo, wala ko na priso, wala man ko na nubags balaod. So pagpadayon. Tinuod gid na siya fiscal no kay magpadayon gyud na wala may isumbong padayon takot to makita. Mao man nay buhaton no, di ba? So anyway, we our media partners here, our listeners no also have heard no the degree sa pagkinaglain madain ni siya o kanang forms no lain siya pamaagi lain edad depende sa panginahanglan ani nila, so hopefully nga dili na makita na unta or masumbong ma-report para tabangan ang kining ato ang mga survivors at mga victims. With all of these discussions is because of the National Anti-Trafficking in Persons Awareness Month this July. Do we have any activities in relation to this, helping or encouraging ba sa ato ang mga publiko to learn more about this or any activities that we have? So for the month of July, maotong ato ang mga activities. Una na dira is pagura na human ng ato ang regional and provincial summit to end human trafficking last July 15. That was the first nato na summit kauban ang provincial government of Cebu. Kay duha naman lang ang ato ang probinsya no, Bohol and Cebu no. So ato gyud panindigan ng Bohol no. So maoto last July 15, so atong nagather ang different local government units, provincial government nato ug ang atong mga regional offices no here in Region 7 wherein nagkandak ta og kanang discussion bahin sa problema sa human trafficking sa probinsya sa Subo for example no, and in the afternoon nagkandak ta og action planning unsa pang pwede mabuhat kauban sa atong mga local government units in the prevention and response to human trafficking. And to culminate ang National Anti-Trafficking in Persons Awareness Month this July 30 if ever naamo sa Tagbilaran City. So we will be having the culminating activity on World Day Against Trafficking sa Tagbilaran City. Ang venue ani sa Bohol Cultural Center in partnership na pod sa atong provincial government of Bohol. So magkandak tag awarding sa ato ang Local Council Against Trafficking and the Violence Against Women and Their Children or the LCAT-VAUCIS. Ang LCAT-VAUCIS maoning ato ang mga local mechanisms in the prevention and response to human trafficking no, sama pa sa kanang VAUCI. So kami sa regional, sila po ang local government units na sila yung mga existing na mga mechanisms. And of course ang Blue Hearts Award kay ang interagencies kay ganahan na mag-engage o makig-partner sa ato ang mga private sectors kay dili ra gid ni siya kanang fight ni government, fight ni non-government organizations, but fight ni sa tanang tao including sa atong mga private sectors such as the tourism establishments, tourism enterprises, and other private companies. So naatay awarding ani aron ma-recognize ang mga private companies na naay efforts in the prevention and response to human trafficking. So that will be held on July 30. So aside anang mga activities nato sa duha ka probinsya, napuntay mga awareness raising activities sa community. Kay of course, we need to remember na ang human trafficking o ang usahay is not just a concern sa mga bata, but this is a family
issue, no? So atong gi-promote ang number one, digital parenting sa different schools and communities here sa Region 7. So in partnership sa ato ang Pantawid Pamilyang Pilipino program ug sa ato ang Department of Education nagkandakta og mga digital parenting session sa ato ang mga schools and ato ang mga communities in the different parts of Cebu and Bohol. Then naapod tay mga orientations po sa ato ang mga tourism enterprises kay there are instances na nagay mahitabong mga human trafficking activities in the different in different tourism establishments like mga hotels. So invest na badlungon nato ang mga atong mga tourism enterprises, ginatabangan nato sila, gina-capacitate nato sila aron matabangan sila on how to detect and how to report in case sa ilang establishment naa sila'y mabantayan na kini siya is kung man gini siya human padulong ni human trafficking for example. So mao tong partner jud din nato ang Department of Tourism. And of course sa amo ang Iyakat 7 page, so uso naman karon nga to ang mga podcast or mga webinar. So naami in partnership with the Presidential Communications Office. So nag-produce mi og mga videos bahin sa prevention sa human trafficking, unsa ang atong mga advocacy strategies for example. And recently gipublish na to ang ato ang series which is the Makabata series. So nanami sa episode 2 no. So if you will see our kanang gamay ra na Facebook page, so mini Facebook page. So naa didto ang ato ang episode 2 karon which is ang ato ang bag-ong protocol on case management or the revised protocol on the case management of child abuse, neglect, exploitation and discrimination, wherein na-discuss dito unsa unang pag-manage sa ato ang mga victims of abuse and exploitation including usay kay recently bago ra ba nag-launch no ang ato ang revised protocol on case management here sa province of Cebu no. So partner na gid natong ato ang province of Cebu in the launching and dissemination of this revised protocol. So kana siya nga tong mga activities and of course dili ra ni siya the entire month of July but the entire gyud ni siya na entire year gyud ni ang ato ang Full year, mga sure. activities no kay padayon na nga to ang technical assistance o pagtabang sa atong local government units kay we have to remember na kami sa regional offices we cannot do this alone kay naamang gid sa community ang atong mga cases. So ginapadayon natong ato ang pagcapacitate sa atong mga local government units how to respond no. For example dili ra sa rescue operation but how to prevent as well sa human trafficking in the localities including sa ato ang mga barangays. You know, daghan po ta og mga initiative which is actually a good thing na to hear nga we are enjoining private public ba maari ba ta sa mga for example tourism nato no gi-engage gyud nato ang tanan para mapugna nato ni and yeah. Even non-governmental organizations, Yes. CSOs, tanan gid atong Mm-mm. church moabot ta didto eskwelahan tanan jud ato we rally as many advocates as we can to help us fight against human trafficking. Thank you for that, Fiscal. And hopefully, no, sa ato ang mga individuals, tagsa-tagsa nato, no, we will also participate even nga ang karon so far ang ato apang mga privates are also joining ni ani ang campaign. So at this time, I would like to ask because we have partners sa media nga naa diri sa ato ang buhatan. We'd like to hear if we have any questions. Yes, ma'am. Good morning, Fiscal, DOJ, and DSWD. Micah Balias from DOARF Radio Ferza. Ang akong question is regarding sa aftercare, since na-elaborate na ninyo ang aftercare for the victims of exploitation, unsay aftercare sa mga perpetrators and how can we make sure nga dili na sila mobalik aning mga binuhatan nila? Sa perpetrators. Salamat sa pangutana. Igma dakpa nato ang perpetrators. Di na kayo di na concern ni DSWD kay chances are na gyud na sila sa prisuhan. But conscious as we are that they also have their rights, they are still provided with the basic needs like food, shelter, di kaayo nindot kay nagpunpun man na sila, puno man na sila sa kuan, but we make sure that they are represented. They have kung naa sila ilang private counsel, they can get their own. Kung wala, i-provide mo na ni Public Attorney's Office ang ilang
ang ilang services para ma-ensure nga they are protected and wa sila And to also add, if ever mag-grant og parole or probation na nga to ang mga perpetrators, no, so naaman na nga to ang Parole and Probation Administration, no, so sila ang ga-monitor ani kamusta ang ato ang mga PDL man na sila, no, persons deprived of liberty, for example, kay ato pagid sila tagan og second chances in life, no, kay what if in the prison, no, na usab gid sila, no, na nagid gyapon sila human rights, no, so ginatabang kauban ng atong local government units, gina-monitor ni sila if kamusta sila once na reintegrate na pud ni sila, and of course napud tay ginatawag unsay tawag ani murag repatriation nga ni na murag there's also a healing process, no, on the part of God, but ato gyud gina-monitor ensure kay ato kay we are on the part of the victims gyud, no, ang amua, but kabalo mina naagi na sila part pod sa ilahang kanang unsay tawag reintegration process kauban ang Parole and Probation Administration. All right, thank you so much for the question. We have question. Yes, ma'am. Yes, good morning, Jessa from Radyo Pilipinas, Cebu. This is more of a, ganina, ang facts, ang situation sa human trafficking din sa ato sa region. This is more of a murag reminder sa do's and don'ts in publicizing information and details. Murag more of a quick reminder. I know it's a very long discussion and kita mga handbook guidelines ani. But with what little time we have now, what reminders can you give to our colleagues in the media and most especially the netizens? Like ako si neighbor with good intention siguro, mo anak ko nga kaluoy sa akong silingang bata gi among-amungan sa iyang uyuan, something like that. Unsa ang mga allowed nga detail, info, and unsa ang mga dili, if only to preserve the dignity and also the legal rights po sa atong mga victims. siguro. Yeah. Sige, salamat sa question, Miss Jessa. It's very timely. Kung ikaw mismo as a concerned citizen, unya na ka, you have personal knowledge nga nahitabo gyud ni. Please do not go to media divulging the names and the specifics. Ang imong mabuhat is to proceed to the police station, and then that information is handled with confidentiality and anonymity pa gani. Because ato man na siyang sa masagingon ganina, ato man na siyang i-undergo og case build up, atong i-surveillance kung tinuod lang it, because it could not be a form of trafficking but another type of crime was committed. And then, butang ta lang, trafficking na gyud siya, and then there's already an information. For example, ato ka sa barangay. Then pag-abot sa barangay, gibutang dito ang name sa biktima o personal circumstances sa perpetrators and the family. And then one would know and see na hala, mao day na siya kunya gipanabi. And then kuan sa i-expose sa media or to any other person. Ikaw naka-violate na ka sa confidentiality of that information. Mapriso baya gyud ka og 6 years to 10 years for violating the confidentiality of the information. And kung gipaagi sa media, let me remind, that would be 1 degree higher. So, committed by, through, and with the use of ICT, Information and Communications Technology, so 1 degree higher. So, in this case, 6 to 10, mahimo pa ng 10 to 12, kay na 1 degree higher. And bago lang, gi-pronounce sa atong Supreme Court nga anything nga gipaagi through media, higher gyud ang iyang liability because broader man ang iyang reach. Unya, same, the degree of trauma, the degree of humiliation and shame of that person whose privacy was violated, mas midako po. And to also add, I would agree no sa I agree sa gisulti ni Fiscal na if ever kay I understand kay namang gitay mga netizens sa kanang concern na kaayo, so ilan nang gi-upload, but remember ang ato apog victim po ng ilang privacy, for example, so better if we report na lang to the appropriate channels like sa atong police station ba, sa ato ang motong gi-mention na mga hotlines ganihan, no. And we have to remember na under RA Republic Act 7610 and even natay bag-ong revised protocol on the media coverage for children, especially kung children, for example, we have to remember na dili na to pwede i-publish ang identity, iyang pangalan,
pananglitan ang perpetrator is ginikanan ayaw na nang gid nato i-identify kay ma-identify man gyapon anak ni Nikuan kay ma-identify gyapon even the location na ami isa ka police station and media na kanang nabadlong gyud kay gibutang pa jud dito ang sitio. For example, no, nagid na siya ang identity, including the school, for example. So we are very strict when it comes to children. Even adults, let's say ang adult na, let's say, kanang abuse siya, like bawsi or na rape, or rape victim siya. So pananglitan ni consent siya to the interview. But we have to remember that consent doesn't mean na tanang part sa story, including sa iyang identity, atong ipakita. Kay it's like reliving ang abuse or naagian sa ato ang victim. Maski adult pa na, maski naa pa na consent, we have to remember na kanang dili na to i-divulge ang yang identity, dili na to iparelieve ang iyahang abuse. For example, as much as possible, mao nang gina-encourage na to na kung digid malikayan, we have to be creative na lang on how to relieve or to tell the story as much as possible. Di gyud na nato interviewon unless ang victim mo usugot ra siya, but not to the point na giunsa ka, for example, kay mura siya relieving the abuse, no? So time ra kayo kay by next week we have actually produced a video part sa Makabata series on the media guide for media practitioners. Amo siyang i-publish next week on to guide the media pud no on how we can ensure na protected pud ang ato ang children when it comes to coverage no in the media. Nalang ko'y idugang pod mamba. That's why gani in our rescue operation, magdala gid mi og malong because to protect also the children or the victims because na may ubang media nga pataga lagi ang gulo asa dapit. So that's why part of our kuan gyud preparations or rescue kit is the malong or whatever covers nga pwede na mo mahimo. And second is motong gingon ni Chelsea kanina nga sa media ba nga mingon siya wala tud niya gibutang ang ngalan but gibutang niya ang ngalan sa parents. Or personal Oh. circumstances. Yes, oh. Nagpuyo sa Oh, ani, ana, tulo oh. ka magsuon. Oh. Ma-identify So ra ma-identify gyapon siya. Another is during sa blatter. That's why gani we have to coordinate with the police because sa blatter detalyado vi ana dito no. And then somebody from reporter who will visit the police station and ask for the blatter and that. So nagyuta sa atong women and child help desk na siya. So dapat gyud siya nga mo na observance of the protocol on how to report mga cases like this. So mo na siya kay although na sa blatter naka-state but for the media or for the reporter it's up to them unsa ray selective ra ba unsa niya pag-report in such a way dili gid siya ma-protect nato ang bata or ang the victim. Alright, we have follow-up questions. Nood no nga kana we are trying to kana bitong atong protection sa bata is as much as possible atong yung gi-shield siya to continuing the trauma nga nga ilang experience no niya how much more nang iyang masinati nga na-announce pa sa world no sa social media imbis nga kanira kabuok ang hibawok murag dili na nun maihap ang mga nahibalo so that is very traumatizing. Now we have question from yes ma'am sir from my TV. Hello, good morning. RD from my TV Cebu. To our panels, I would like to ask, since naisita naman na itong numbers and ang increase sa atong kaso karon, two questions from me. With Cebu considered as a major business hub and also a very convenient region to host major events, recently ASEAN, and then also with the SM na ating mga concerts, mga activities nga would invite travelers yun. Do we see these events as a common draws for human trafficking? We reported cases nga tungod aning mga events na makasud. Siguro I answered that question in a manner na even without the events, Cebu being located in the central part o ang Philippines being an archipelago pag yun. So, major thoroughfare yun ta. Sama sa biingon ganina, human trafficking is a borderless crime. You would be surprised. Foreigners victimized abroad would pass through Cebu and then proceed to another. Without naming names, we would have victims coming from Africa. Di Cebu, they stay for a couple of days because maybe they were able to secure visas as tourists. And then
having been here, nahimo na nilang jump off board ang Philippines. And then they proceed to another country to be victimized na. Or sometimes, pag arigyod ang exploitation may tabo sa Philippines. I don't know kung nakahinumdum pa mo, there have been Chinese victims rescued from Mactan. They had been housed in one condo. And then, victim sila from another country. The abuse happened in our province. And then, pag mag-rescue ato sa DSWD, gibalik na to sila sa ilang country. So, grabe yun ang kuan. Even without the concerts, but just our location, we have an airport, we have ports from all parts. So, daghan yun kayo ta. But, dili na pasabot nga, basig wa ano, dili. We still advocate for responsible tourism. We welcome the good tourists and we spot the bad tourists. Ano siya? Since we also talked about the proper ways we can report instances or abuses, what message would you like to give to those who's afraid to come forward, di mo ginamawa, and then at the same time who's concerned sa ilang safety? So of course, na-mention nato no na when it comes to reporting, once you call our hotline or once you kanang report it to our authorities, of course your identity is kanang anonymous. You will be anonymous, and it will all information will be kept confidential, because you have to remember that reporting is the first step in saving a child's or an adult's life. No, importante jud na nato na in reporting lang nakabantay lang ka, dungog ra ka, no, mauto, it's saving already a person's life, for example. So that's why na don't be afraid po, no, kay amo pong i-protect ang inyong identity. Murag naa nang gina sa imo, if ever imong i-divulge na ikaw dyan nag-report kay, you are very proud of yourself po nun ikaw ni-report. But of course, mauto na that pananglitan kay silingan mo or family member apod gihapon ka, ensure lang namo ang imuhang safety when after we receive the report. For me, fiscal kay akong ibali sa iya ha. Maybe this time it's not you, it's not your child, it's not your sister, it's not your sibling, it's not your relative who are victimized, but time will come if you won't report, or you won't report this kind, or if you tolerate this kind of activity, there will be time nga you yourself becomes the victim of this trafficking, of this abuse. So, mo na siya ako, pa-konsensya effect ba? No? Nga if ever kung dili karon, possibly tomorrow, possibly the next day. So, Ako, I'd like to end the question by an answer nga saying your omission, your act of not reporting is a way for evil to triumph, because it's the silence of the victims, and even for those nga who personally know about these evil things, when you don't do something about it, evil will proliferate and it will triumph. Mic drop. No, so that was really inspiring, no, and hopefully, no, sa ato ang mga nagpaminaw nga unta makuha ninyo, no, ang degree, the call from our authorities, from our organizations, even private nga nagtabang po ani ang masupo po ni ingon ani nga concern sa community. Hopefully kita, no, tinagsa kiuta kay boss sakto yung gingon niyo ni fiscal, no, ni ma'am, no, nga uta kay bo mo balik sa atoa. Not maybe kita dili kita mismo, but atong family member, no, atong mga close nga friends nato, ingon anak nga way bang nga katong mismo nga wala na to report, mao pang mismo perpetrator. So hopefully, no, nga mo participate na ta ani para maundang na ni siya. And going back to the contact number, can we share again sa ato ang diri sa regional level na to, ma'am?
So again, no, our DSWTIP helpline, it's 0917-703-0967. So when reporting, no, pwede ra gyud nga anonymous. No need man nga motawag mo sa mua, mosulti mo sa inyong pangalan to report. And if dili mo ganahan through call, no, you can email pod rrptp.fo7@dswd.gov.ph. And immediately na agi mo tubag. Oh, yes, Ako lang na i-shout out. 24/7. This is Miss Ali. Siya mismo ang mutubag. Ayan. 24/7. Siya, this is the voice behind the number. And shout out to the SW. Thank you for being there 24/7. Actually, ang name daw niya is your 917. But kidding aside, no, this yan na naman yun ato gihatag na nato ang contact number. This is a regional. So diri sa ato ang Region 7 sa Cebu and Bohol, tama no? If not Sugbohol, busog, no? So kani nga ato ato ang gihisgutan karon unta ninyo i-save. So imbes nga i-save ang number sa inyong mga crush, i-save po ninyo ni. Kaya this is really important. Maybe dili ka mo ang mismong mga hinahanglan, ang inyong mga kailas, no? So at this point, daghan-daghan na taog na paambit po the sub, no? And ang ato ang media partners, I think wala na sila mga follow-up questions. Maybe at this time, we would like to ask anything na napabang ganahan nga ipaampit sa publiko nga wala ba na ko mapangutana, wala ba mo pangutana sa atong media partners nga ani adiri sa atong buhatan. Maybe we'll start with fiscal. Ako, if you feel nga kani nga topic is worth fighting and advocating for, what you can do is to go to your nearest barangay. Anatay mga BCPC dito, barangay, Council for Protection of Children. We also have our LCAT policy sa barangay. And then sila programs about ani. So if they need volunteers, appeal ka dito, mag-parade, mag-poster, kanang magbutang og poster sa mga ports, sa mga public spaces. Pwede gyud nimo mahatag ang imong manpower, resources and capability. Thank you. Thank you so much, Fiscal. Yes, Miss Chelsea. Okay, so mo to na-mention naman na mga reporting, no, but we would like to thank ang atong partner, especially in the media po, no, in the private sectors po, no, kay without you, dili gyud ni nato kanang mas mapalapdan pag ato ang awareness raising, no, when it comes to prevention sa human trafficking. So in our partners in the media, dili kamo ang kalam, but you are our partners po, no, so pohon, if ever na ay mga pangutana, you can just call our hotline po, no, if ever na mo'y mga ganahan ni report, mga kadudahan, or even in questions when it comes to kanang mga media ethical reporting pod, no, ang Interagency Council in fact is kanang naatay mga NGO partners and even from the government. In fact, Philippine Information Agency is also a council member sa atong council. PIA, by the way. Yes, mutabang pod ni sila ang ato ang council, no, when it comes to capacitating our media partners. Para at least ang atong media partners dili na makatabang sa pag-revictimize, but makatabang mo na ma-ensure ang safety po, no, and ang healing and recovery sa ato ang mga victim survivors, no. So that sa daghang kaayong salamat. Daghang salamat, Miss Chelsea. We would like also to hear from Miss Calvin. In behalf of our regional director, no, Shalene Marie S. Lucero, our ARDA for operation, Tonison Lee, and our ARDO, Jia Saison, mapasalamaton kaayo sa atong media partners, of course our the IACAT Council, no, nga active kayo siya sa aning kausa sa trafficking, no, and ang amo sad is we will not cease or stop, no, in the fight against trafficking, but we will always continue and be there, no, to support and help, no, really in the cause for this fight, no. So ang ato lang ani nga we have a lot of services, and please ma-ensure na to nga natay mga structures down to the field para easy reporting gani, no, kay usay ang atong mga tao dito maglisod mari pa sila DSWD mamliti pa sila, of course, no. So natay mga structures nga in place na dito katong giingon ni Fiscal o ni Chelsea, no, mga help desk nato dito. Of course naaman ta sa kada lungsod aduna tay opisina sa DSWD.
So sa tanan pwede jud mo adto didto mo bisita kay andam og tagana gyud sila nga mutabang o musuporta or maminaw kung unsa man gani ang inyong gikinahanglan or report dito. So kani magtinabangay ta kay sama sa nagiingon nga dili ra ni pwede nga kamera sa government ra. No, it's unsa ni world kuan gini siya fight no laban sa tanan because dili ni siya mo succeed if only one is working or fighting for it. So daghang salamat. Ako lang no, recognizing that no single agency can address to trafficking alone. That's why we encourage the public no to help us no by simply reporting or even sharing our hotlines no that can help us na gyud no. And the earlier nga maka-report ta, the earlier pud may maka-respond, take action and save a life. Right, thank you so much ato ang mga panelists no, and relation also to no nga isip kita nga chair pud sa ASEAN no, of course dili po siguro nato pasagdan ang ato ang mga igsuunang mga bisita nga naa diri no, nga bisan sila ang mismong traffic nga napod na traffic diri no. So unta nga ato apod silang tabangan nga dili tungod kay dili man ni Pinoy dili po tabangan, so dili ingon anak masiguro ta mga Pinoy no, magitabanganon man gyud ang mga Pilipino. So once again, ang ato ang panelists for today's discussion on the National Anti-Trafficking in Persons Awareness Month this year, we have a prosecutor from DOJ, no, for Prosecutor Marco Adaginod. Daghang salamat, Fiscal. We have our, of course, lead secretariat ng IACAT 7 Vauci, Miss Chelsea Lerios. Daghang salamat, ma'am. And of course, ato ang Protective Services Division sa DSWD, Miss Cavil Saicon. And ang sa RRPTP nato, ang 0917, si Miss Alia de la Torre. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaambit sa inyo ha mga impormasyon, mga pahinumdom alang sa ato ang publiko. So, of course no, sa ato media partners nga naa diri daghang salamat sa inyong pag-ari, sa inyong mga pangutana alang sa ato ang mga media sa atong panelists for today's discussion. O dinhi natapos ang atong kapihan sa PIA. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw in behalf of our regional head Fayette Arinian, our assistant regional Rachel Ross, and the entire team of PIA 7. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw unta nga aduna mo'y nakutlo nga mayong impormasyon. Kami sa PIA andam nga moalagad sa kaninyo sa ilabi na sa pagpaabot sa mga maayong impormasyon o mga maayong pahinumdum. Kini si Josette Antisa sa Philippine Information Agency. Daghang salamat ug maayong buntag.